Agay uplok. Wala mi. Uplok. Hello guys, good afternoon. Welcome na po sa ako ang YouTube channel. Welcome back sa akong vlog. Himo to daning ang duaan sa una. Duaan na mo sa pagkabata bitaw guys. Kaning luthang kay na may daghan daring kawadyan. Kananay mura bitaw, kuan bitaw kananay pang himo jug luthang bitaw nagdako nga ni guys kay pangputol sa tuang sanga sa kawadyan. Anja mga torta guys kay hapon na pod andyan gay mo gabiin na daghan na poy lamok da paakon pataghas ug mungit-ngit. So adto ka guys, see you. Adto tag kawadyanan guys. Dari ka to ang agyanan. Agani guys, hadlok si guys kay labong na ah. Labong si Ja. Muadto na ta guys. Kay mo hapon na. Aron makakuha na tag kawadyan nga tong himuong luthang. Mao na sa guys nga karon bitaw nay akasab-an kas imong mama or kuan kay basi makaigog mata. Kanang kawadyan to indagana pug buto. Nga na bitaw guys ang ibalad na kan ay papel. So una ka mga mahilig ka dyan magduwa og luthang kana silang kuan ang mga kabatch bitaw guys pagka grade 5 kana silang Ijiboy, silang Janril, sila Edison. Mana sila kusog na kaduma silang Lance. Kusog ka mo duwag luthang. Diyan mahadlok ra baga dyan may kay basig makaigog mata. O guys, di ko mo duwa og luthang sa eskwelahan kay basig makasuwaing tag laing tao. Aga ko magduwa og luthang sa bayra. Hindi kadugod dyan di ra ba dyan magdugay kay maguba rag dali. Kay tabangan ba og mga gamit ug mga ingana bitaw guys. Maong karon murag dugay-dugay na ko wala ka himog luthang. No nang manguha taradtos kawadyanan kay murag kuan kana ay murag gimingon na bitaw pabuto guys. Adja makita ra tos kawadyanan guys. Handa guys kana is mao na durian tree. Ba, nice kaju. Unja finally ni abot na ta danis ato ang destination. Grabe hinduta. Nga makapaak si Rughas. Di daris kawadyanan mamili at danig sanga nga pwede mahimog luthang. Tanaw na to kay basig. Tanaw-tanaw sa agian kay basig. Paakan tag bitin. Sa kun ka agalala tanaw. La. Luka po ni oy. La. Kilid makaadyo oy. Ijabit ng bakilid. Unjag mga hadyang pa. Ay basig maanhi tas kanal ginoo ko. Gabing dapat sila sangro na para kung ano higit taglasa kay aron makakuha tag agay ko lagi makuha ra tag kawadyan nga himuong luthang. O diba hadlok lang ni guys og na ay dagkong has. Anja guys, nakakuha na taog atuhang kawadyan nga himuong luthang. Anja alanganin pa din siya guys kay ingon sila ingon ito sa Tagalumbay ito sa buhol nga ugba buhi daw kuno mahimong luthang gabok. Ito aswadyan guys ug kusog po di mo buto kay wala po ka tanawag ng sinilas guys darang ligid mo kusugan guys. Uy na nakabuling ning ahong lubot na ligid ko rito kapit na ko mo impas og bago pa mong uwan dali guys. Kada mga wag luthang guys ha kay dekado ra pa pud na kay basig ug mo muha mo luthang karon ay kawadyan nga himong luthang tanong mo si Jordan kay basig na ay has ug paakan mo has anawa diretso sa ospital naawa na kuan ako mo diretso sa ospital basta paakag has bitin tawag dani bitin. Arla po kakadyo kuan na eh. Hello guys, dada na ta karon sa bahay. Nakakuan ko saan siya pagputol. Murag kahinamdom ko nila sa Ijibot, naghingo nila luthang, murag ilang ang murag ilang
bang nganahan to siya guys muraga nganahan sabi ato na sugdan guys kay ano ya isuda po dan Hi guys, ada nakahimatas idahang tube. Mo na makatong idang paingan at ipalusot-lusot dari katong ay stick. Nga maragi sulod kita dani guys. Matong inang na ubuto. Di man pa guys. Dar sa jo. Ay dere pwede kay liki. Bawal og nitip. Ay kari. Murag ko ni siya guys. Adi dades ubos. Ni. Kani murag gabot ngani nga lukhang guys kay okay. Patay among wala ing kuan ni guys kawadyan. You know at ato ni nga na. Ayan diyan na siya guys. Mo na nag-idahang ipaso dare. Na. Kato na lang idahang stick. Himo pa ta guys. Para tutug kawadyan. Naglamok kay hapon na. Naglamok. Kani guys is ibo rin siyang i-kondaris. Ang dagpan. Kuha na tagpapili guys, mga tatong basun dya atohang ibala. Diba? Ang dya, diara gato ang luthang na guys. Diba? Diara si dya guys, gato ang luthang. Uy, may sus, pasaboy-saboy po ni Irina. Oh, di ba guys, nice ka jug view sa tuang luthang. Kuan is guys kanang ato ning balahan o papel. Kanang balahan. Ay humo dress to baby. Ah. Mo na magduaan sa una guys. Among gira-gira atos province. Kaman ato ay pa isibo diri sa ato ang gihimong luthang ganina. Hapon na guys, daghan nila mo. Una magbutang sa kadaning ipang kuan dari si Jan Pumoy. Dapat na papel dari sa Pumoy ni Ja. Ito man, manat og bala. Ito na isunod ang bala. Uy, buto guys. Deh. Ibala dari atos gawas pa buto. Basta dakog bala guys mo siak ning kuan awadan maguba. Oh. One, two, three. Agay uplok, kuy lami. Uplok. At ada pandak agbala guys kay nagamay ra siguro ng bala. Agay nako gagatong paper. Wet paper. Uplok man. Agay magini uplok eh. Agay maragi na hini sa dyan. Ayan kusog. Kusog na siya guys. Ito ang luthang. Diba? Wow! Arladyo ang tulin ay. Balintag lugar guys.